morning, Kuradangerz. Bagyo sa Philippines. 3 days na ni. Time sa manghimuta sa ta. 3 days na ni. Ang katugnaw. Ato lang yun ning ihigop og kape ang katugnaw. No. Ang higop kape. Huwag na ay bata diri nga. Tulog pa kaayo. Ayan, tulog na tulog pa yung bata namin. Oh. Oh, ganyan yun siya. Ewan ko kung saan na siyang orasa mo mata taga-adlaw kay Monday to Friday pag mag-work ko sa office sila rang duha sa iyang amahan mabilin. O kabalon sa siyang orasa mo mata. But karon alas 7:41 wala pa siya kamata. So maybe mga alas 8 alas 9 gyud na iyang minatahan. Oh. Sagdan nang na siya makatulog diha. Dayon for today's video kay Pilonon ayon labhonon unya dili ta kaayo makapanglabag too much kay wala tay halayan. Ito daw ra gud nang sigig ulan ang my god. So mo to siya mga Kuradangerz sa hello. Siya may nakahugas o plato karon kay ang iyang mga person manggod tuwa pa sa tindahan. Agay sakita ba murag so may mga way man ang git mao ni siya ag fried chicken nga gabi dayon ako lang giinit kay sayang man sab ay shucks. Miska sa imong kahangal ne sila ikaw ba nimo dayon tataka raman ka mamista ka nga at bagyo kayo ga Hello, good morning. So today is September 16. Holiday sa Mindanao, mga guys. Time sa kay murag naa sa akoy. Pangitaon diri nga mga abubot. Guys, kay mag-start ko og decorate sa akong Christmas decorations. Oh my God. Kaya ako namang gipanghipos akong mga decoration last year, mga guys. So, mura sab atong gamiton mga guys karon for today's Christmas 2024 para sa suot-suot ko diri sa ano mga guys sa kasuukan sa balay kay we need to pangita hanapin natin yung mga natin decorations na naitabi mga guys no. So mao ni siya and then nung naglilinis kami sa aming tindahan, nakita ko din to. Meron pa pala to mga guys, no? So, this would be our 2024 Christmas decoration ulit. Diba? So, dagdagan na lang natin mga guys pag makabili tayo ng iba pang mga decorations.